Nagmahal ra man unta ko. Time na tingali ni nga magmahal ko hayop. I love you din. I love you. Ikya po sila ganahan sa ko. Di mo dul. Din, love you. Sila ko mga nagtao. Love you din. Pati baboy, di na po ganahan sa ko ha. Ang saan aning kinaputan? Ay, Tayo mo nung guys. Lagi ko kita no. Unsa ka tinuod nga nagbulag sa iyang uyab daw? Nanay no, mo pud akong gusto sa sihon nga no. Ay tingala po kay ko nga. Sa. Pero ano naghilak no? Mga baboy man na diya. Tama sa rundon diya oh. Eh, oh si Rondo no? Unsa ba ka ron? Ron, unsa man ka diya? Oh, no, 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 Kapoy na no. kayo magmahal og tao. Dali na pukas mga hayop. Ron lagi ko ano Daghan kay babae ron ay na. Unsa man unsa man ka? Din, I love you din. Di na po ganahan ang hayop sa ko. Unsa man taon ning bataan niyo? Unsa naman karon? Wala na mao. Unsa natumar nimo ron? Ambot ani, wala na mao. Ibulagan lagi ka maning anak ka. Din, uli din. Unsa man ni si Rondo niya no? Baboy Na lima. dos nga kay pwede bawa pa ron di diya oy. Ngan, karakoy. Diya ra Oh, jud ka. si Ron hugaw kay Ron oh. Daghan kay babae makitaan ba? Ay na pa nga ay na pa ko na kuno. Tara tara tara. Pagpuyo ba kay nanguyab ko sa baboy. Wa man ibot ang baboy noon sa ka. Din, kini bintani kay di ko pasakitan ani. Ron sunod tuig bisan pag gano sa kamanguya Tara man tara tara. kasugto na na Pwede ron. bawa na diya wa ka na langsan diya. oh. Okay di ron no, hawa di ron. Ah, bahalag baho, importante na ako'y kadulog. Tara ba? Sa Ron, tara, Kapoy ron, kay gugmawa ng mga tao. Pasakit kayo kinabuhi na ako. Din, ali Nung saan naman yung bata ka tao noy? Nga ba naman ni? Unsa naman taong karon? Din, ali, din. Kulang mo kag kaon ron. Nung sa kanis siya. Natukaran na po ng bataan eh. Tara tara tara. Ay ba? Nanguyab ko sa baboy. Hawa Pwede niya, bawa na diya. hugaw kayo. Hugaw kay bawa kayo maglingkod ka diya. Din, ali. Tara na ba na? Saan ka? Awas di ron ba ron oh. Mira ko. Ron pati kung gawa di ron unsa naman taong Pre, karon mo oy. to ning baboy, baboyan nila kuan. Ako na ning kuwaon ron. May kwaon? Kuwaon man gud ni rong New Year. Kwaon yung baboy? Ay, may pay kwaon ni mong... Ayaw. Ayaw ba ba? Kay Saan ka saan ka niya ron? Gibulagan kuya, Nanguyab ko sa manguyab nas baboy. baboy. Ha? Gibulagan mo kuya, manguyab nas baboy. Kasi manguya, manguya. Din, ali, din. Ang buting bataan ni may Kaniya ba kwaon siya ng baboy ba guro. sige panguya pa ng baboy diha. Ron, excuse sa di ron kay timbangon ng baboy ron. Ayaw ba? Ayaw. Paano mo gud ni? Para Ay, ay, ayaw ba, ayaw. gibukingan na ni Spurok ba? Ayaw ba? Ayaw. Ali, din. Excuse sa di kay timbangon ng baboy ron. Ali, din. Mupadulong sila kuan diri balik click. Ayaw ba? Ayaw ba? Ayaw. Hmm? Naunsa naman ang bataan. Saan na ni mong baboy? Nanguyab ko ba? Pasakit kayo mga babae karon no? Mga babae, pasakit kayo. Ay, Dili lang ko sa hayop. eh. pagulat og tamang panahon ang anong Hawa di ron baka ibaligyan na na ron. Kwaon na nastag kwa no? Gibulagyan na nastag iya. tao panguyabi ay ng baboy. Ayaw, ayaw. Hindi, hindi ko pasakitan. Bisan palaki man na, unsa man na nimo? Pininsingay mo, baboy na. Kini, kini, okay ba eh? Asa? Kini, Abay bay. bitaw na pero kuan man na ihawunon na. Bata pa na. Dili. Tara. Baho kay diha baho hawa diha. Baho kay ba? Di dyan na mahawa di sa... Dili ba? Sa ba sa Dali ba? Dik, ali, dik. Dili ba? Ali, dik. Papaako ka na! Ali, Mado lang dik. ka diha. Hawa diha ba? Dik, Wala ka nila liklik ano? dik. Ano rin, parang Pala presidensya. ka ron ron. Naunsa naman taon ng bataan na. Dik. Ang kanyang liklik diha tintangon na muna.